Bay, unsa magay gusto nimo gyud yung sige pangarap nimo sa kinabuhi? Ah, nabog ta pangarap na gusto ko ta ko nga mag-engineer, Wow. Ako bay, gusto ko mag-army. army. Mag-army na tayo. Sugod lang ako. O sige, Ha? Tara. Wanted army. Dili ko muda wat og dakong itlog. Tanawa sa luy. Di ko na siya mudawat og dakong itlog. Di totoo yan. nambay. Ako daw na naksiyon daw. Dako magkita itlog bay. Tanawa sa luy. Mao din yung naong sila hippie no? Hippie donkey. Hippie donkey. Asa ba kayo dapit no? Puno ba yun? Wanted army. Dili ko mudawat og dakong itlog. Tanawa sa luyo. Dako kang itlog bay. Igo ra. Gamay-gamay nung ginako itlog. Dawat lagi tani. Sampung muta na ta. Na may bata bay, mga tana-tana bay. Sige. Muta na ta. Mga tana-tana. Dong. Noy. Asa na dapitan ni si Hippie Donkey ng wanted manik army? Sunod kami. Asa dapit no? Si Hippie Donkey. Naaraman to dito no eh. Di na. Lapit. Muta na ta. Mutana to. Sultan to. Sige dong, salamat tayo dong. Noy. O karon, atong napagsudan ang atong trainee army. Kinsa man mo? Nang-apply mi sir. Nang-hire mo sir kung hire may ka sir og army sir, mga apply tabi pagka-army. Di ba? Ni. Mayo inoon. Atong ipaglaban ang atong country. Atong ipaglaban ang atong Pilipinas. Sige sir. Andam na. Andam kami. Tagana. Maghubad na. Yes sir. Tulete sa sir, kaya mo na announcer. Yala sa lanay mo na sir, maghukas pa mi sir. Kami maghugas. Ako na pagkuha ng inyong mga sinina. Gusto na ko, ipalitan ako mga baskulado. Istiya ko sila kung atik na bagi sila musaw sa akong mga armas. Mayo yun, kinasaw. Kana akong pagita. Gusto na ko kung army. Kinahanglan nga may design. Good. Sa pangalawa, gusto ko nga naay mga design. Pamalaan sa pagka-army. Kana akong ipahita, dunay mga marka. Please, get me backward. Atras, lima ka atras. 1 set, 2 set, 3 set, 4 set, 5 set. That's all, thank you. Infection sa itlog. Yes, Sir! Mayo nun, pagkasugan na to. Number 1, Number 1 sir is number 1. Yes, I'm all ready. infection. Dako. Number 2, Number two. I'm ready. Number 2 sir. infection. Na sir. Ako, bigyan ni putay dan nak. Sakto. Number 3, Yes sir. sugan na to ang pag-infection. Kuyot mag-itlog. Kusog ba kayo siya mudahagan, no? Dawat lang ni. Sakto. Mamuntar na ko. Aba, pak, diamond. Sugyan na to ang training sa army. Party sa mga armas, martial art. Tanaw na nako. Kung bagagahin na bagid mo. Yes sir.
Mo na yun. Pak! Yes, sir! Mga yun. Likod. Kung sundan mo baka mo training sa army. Mo na yun. Mga yun. Likod. Mo na yun pagkita. Ang kinalasan. Ang kuyot. Ang itlog. Mo na yun. Yes, sir! Mayo. Likod. Karon, sugdan na to atong Maricial. Pur Dallas. Sugdan na to. Hu. Ho! Hu. Ho! Hu. Ho! Susiyo na nako ang trata forma. Nga naman yung usa. Bagal kay mulihok. Murag di madapag karbi. Tarong na. Kana, mayo. Number 3 na ni. Susiyo na ko. Ngayon naman yung usa. Nasubrahan naman ni. Kinanayan na kamay. Kana, sakto. Ano na yung ipangita pagkarbi? Sakto. Ngayon naman ni. Nabali naman ni. Itayok. Sakto. Hop! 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 O karon, nakapasara mo sa Trini Army. Awag! Papa! Awag! Kamag! Unsa imo na simot? Bautay! Tayo! Number 2! Kamang! Awag! Awag! Unsa imong nakita? Bautay! Tayo! Triangle! Number 3! Kapa kabag! Oh! Ang kuyot na ba rin eh? Unsa imong nakita? Bumibig ka!